Praise the Lord, maayong hapon kay natong tanan mga kaigsuunan. Welcome sa atong programa. Kundiin atong mapasidunggan ug mapasalamatan ang atong buhi nga Dios pinaagi sa atong mga testimony. Yes, ang atong oras karon mga kaigsunan alas 4:58 sa kahaponon. Excited kayo. Dapat 5 o'clock pa ta magsugod. Ang Dios, maayo kaayo sa atong kinabuhi, mao ka nang matagkaron ug unya sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Dasig diha sa ato ang pagbuhat sa buluhaton, nga gisangod sa ato sa atong buhi nga Dios. Yes, once again, maayong hapon ka natong tanan. Welcome sa ato ang live on air mga kaigsuunan sa atong programa na kundiin inyong madungog ang pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, ang atong ipasigarbo sa diyang kita karon ania aron sa pagpagamit sa buluhaton sa atong buhi nga Dios. Praise the Lord. Ug kana ang gugma ug ang grasya sa atong buhi nga Dios maanaa kaninyong tanan. Ilabi na sa katong mga igsuon nato nga kanunay nga naghulat sa ato ang programa, no? Ang programa nato nga kanunay natong ginapasalamatan tungod kay ang kung wala ang Dios sa atong kinabuhi mga kaigsuunan, dili kini mahimo. Mao kini ang ato ang obligasyon isip usa ka Kristohanon nga kita musalmot sa buluhaton sa Ginoo aron mahimo kitang panalangin sa tanan, sa palibot ug labi na sa atong mga kaigsuunan. Yes, once again mga kaigsuunan, akong gipasalamatan tungod kay aduna tay mga bisita di sa ubos, no? Atong mga kahigalaan nga mga igsuon ni Kristo nga ania usab nga nag-observe, no? Mo-observe ug mutan-aw sa atong buluhaton. And welcome once again sa akong mga kaigsuunan, Sister Gay ug Sister Sandra nga anaa karon sa ubos, no? Nibisita sila diri sa ato ang programa, nibisita sila sa ato ang simbahan. So salamat kaayo sa higayon nga ilang gihatag karon. Og once again akong gi-welcome ang tanan, no? Naka-live ta karon mga kaigsuunan. So ang atong schedule Monday, Wednesday ug Saturday. So pag Wednesday sayo-sayo ang atong programa mga kaigsuunan, no? Tungod kay adunay buluhaton usab sa sunod nato nga programa. So ang akong mga pag-ampo, inyo akong ubanan, gikan sa pagsugod ug hantod sa pagtapos atong programa, mahimo kitang kabahin sa buluhaton. But before that mga kaigsuunan, ako kamong gihangyo, ubani ako ninyo sa pagsugod sa atong buluhaton pinaagi sa usa ka pag-ampo. Hallelujah. Dalaygon ka Ginoong Dios sa walay katapusan, Lord God. Nagapasalamat kami ning takna sa kahaponon Ginoo tungod sa imong pagkamaayo, tungod sa usa na sab kahigayon nga imong gihatag kanako Ginoong Dios nga mahimong kabahin sa imong buluhaton. Lord, uban sa imong balaang espiritu ako nagahangyo kanimo Lord nga ang tanang pulo nga mogawas sa akong baba Lord kini nagikan kanimo og magpamatuod Ginoo nga ikaw ang akong Dios, nga akong ipasigarbo sa matag karon unya sa akong kinabuhi. Salamat Ginoo sa tanan usab nga mga viewers karong kahapuna, dili man live Ginoo o replay man Ginoo ilang lang taon Lord, I declare blessing sa tanan Ginoong Dios. I declare Ginoong Dios nga ikaw mamuhat sa ilang mga kinabuhi Father God. Ug sa pulo nga ilang pagadunggon karon Ginoong Dios, nasayod ko nga aduna kay buhaton sa matag usa nga kinabuhi. So Lord, uban ni ako uban sa imong balaang espiritu, tagaig kasing-kasing Lord nga mapasalamaton ang matag usa kanamo. Salamat usab Ginoo sa tanan nga makahibulungang butang nga imong buhaton karon. Ug aside ko Ginoong Dios, ang tanang dungog ug himaya diha lamang kanimo tungod kay imo man kining buluhaton. So thank you Father, thank you Jesus. Thank you, Holy Spirit. Kining tanan akong gipasalamatan, diha lamang sa imong bugtong anak. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Yes, maayong hapon kay natong tanan mga kaigsuunan. Usa na sab kini ka topiko nga atong paghisgutan karon kung paunsa, no?
ang usa ka babayi usab gibag-o sa Ginoo. Usa ka pulo nga gundiin naghatag usab kanako kaligon nga kung diin sa diyang nakadawat na ako kang Kristo, sa diyang gitawag ako sa atong buhi nga Dios nga mahiusa nga na kaniya, adunay mga pamaagi mga kaigsuunan. So once again, andaman nato atong mga kaugalingon sa usa na sab ka malabas nga pulo nga atong madungog karon nga kung diin ato kining hisgutan uban sa tabang sa atong buhi nga Dios ug uban sa balaang espiritu nga siya gyud ang mag-uban sa ato nga ang tanan natong ginabuhat nagsubay gyud sa kabubuoton sa ato ang buhi nga Dios. So ang atong pulo mga kaigsunan atong makita karon di ana sa 2 Corinthians 5:17. Ingon siya sa iyahang pulong, kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Hallelujah! Salamat sa pulong sa atong buhi nga Dios nga iyang ipadayag kanato karong kahapuna mga kaigsuunan. Usa kini ka pulong nga kung diin atong masima-sima, atong mausap-usap nga kung kita di ay nakadawat na kang Kristo. Anaa na si Kristo sa ato ang kinabuhi, aduna na gyud kabag-uhan sa matag usa kanato. So no, atong i-check karon ang atong makaugalingon mga kaigsuunan kudiya ni Kristo kung unsa na kataas ang ato ang pag-usab sa atong kaugalingon, kung unsa na ang ato ang pasensya karon, unsa na ang atong batasan karon sa diyang nakaila na ta kang Kristo, unsa na ang gagawas sa atong mga baba sa diyang kita giluwas na ni Kristo, sa diyang nakaangkon na kita og kaluwasan. But before that mga kaigsuunan ko, ato usang subayon kung unsay nakapahimulag, no? Sa matag usa ka nato sa diyang wa pataka ila kang Kristo. So ang atong topic mao kini nga ato ang isgutan kung unsay nakapawala, no? Nakapaputol sa relasyon sa tawo versus sa Ginoo. Na mauna kung naata kang Kristo, adunay kabag-uan, pero kasanang wala patay Kristo mga kaigsuunan, wala ta kabalo nga ang ato dayang ginabuhat dili na day angayan sa tubangan sa Ginoo. Tungod sa atong pagkamakasasala, tungod sa atong wala pagkaila sa Dios, tungod sa atong kaugalingon lang ang atong gisaligan mga kaigsuunan, wala ta kabalo kung unsa ang sala. So tungod anang sala, mao kanay nakapabulag kanato diya sa gugma sa atong Dios. Tungod sa atong sala, dili kita maka-encounter sa atong buhi nga Dios. Tungod sa atong sala, naputol or nahimulag kita, no, sa dalan nga gusto sa Dios nga kung asa ta niya dalhon. So kinahanglan nga atong masabtan nga ang sala maoy dako nga hinungdan sa ato ang pagkawala sa atong relasyon diya sa atong buhi nga Dios. Muna sa karon sa adlaw sa Holy Week, no? Ato man gi-celebrate karon sa tanang mga Kristohanon, dili lamang sa usa ka pundok, basta kitang tanan nga nakaila nga nidawat nga si Kristo Dios na buhi na banhaw ug mobalik pa mga kaigsunan, kinahanglan atong hinumduman karong simanaha as we celebrate, no, sa pagpakamatay ni Kristo sa ato ug mao kini ang hinungdan mga kaigsuunan nga kita nahiuli karon di ana sa relasyon sa atong buhi nga Dios. Tungod sa pagpakamatay ni Kristo sa cross mga kaigsuunan, mao kanay hinungdan nga ako ug ikaw adunay kaluwasan. So mao kana nga atong hinumduman kanunay, importante kaayo nga ato gyung sa ulugon ang adlaw sa pagpakamatay ni Kristo. Dili na siya isuon sa magsaulog nga pisikal natong buhaton ang pagluto sa atong kaugalingon, dili pisikal nga magpalansang ta sa cross tungod kay walay nakahimo ni ana sama sa gihimo ni Kristo ang pagpakamatay ug pag-ula sa iyang dugo, mao kanay nagpabalik sa ato ang relasyon diya sa atong buhi nga Dios. So mga kaigsunan ko diya ni Kristo, kung kita nakadawat na kang Kristo, nakaila kita ug nidawat na kita niya, aduna na kitay kaluwasan. Yes, mo ginaigsuon sa diyang watay relasyon di sa atong buhi nga Dios,
dili ta kabalo kung unsay angay natong buhaton, wala tay kaalam, kahibalo, walay kalinaw sa atong kinabuhi tungod kay naghari man ang buhat sa kaaway sa ato ang mga kinabuhi. So mga kaigsuunan, tungod sa pagpakamatay ni Kristo sa cross, nakaangkon kita og kaluwasan. And mao kini ang good news mga kaigsuunan, nga kung kita naa kang Kristo, aduna na kitay kapasayloan, kinahanglan nga puy-an nato ang pulong sa Dios nga sa aron ang atong kinabuhi maka-align sa iyang kabubuton. So karong kahapuna atong hisgutan, kung kita naanak kang Kristo, aduna nagyoy kabag-uhan. Ingon sa bag-o na kita. Bag-o na kitang binuhat. Tungod kay sa atong pagdawat kang Kristo, aduna nay pagpasayloay. Aduna tay confession. Ato nang gisulti ang atong mga sala. Ato nang gisugid ang mga sala nga wala nato nahibal-an nga mao ini nakababag sa atong relasyon di sa atong buhi nga Dios. So ingon siya no, kinahanglan nga makita na si Kristo sa atong mga kinabuhi, mga igsuon. So kung ikaw karon nga naa nag-confess na ka, nagsulti na ka, nagpadayak na ka nga ikaw anak sa Dios ug wala pa nakita si Kristo sa imong kinabuhi, dili pa ka bag-ong binuhat. Yes, once again, so karong mga kaigsunan, ako ikong pangutan-on, kumusta ang imong kinabuhi sa diyang gidawat nimo si Kristo? Aduna na ba'y kabag-uhan or maura gihapon? So no, ato ginanghuna-hunaon tungod kay kita isip mga Kristohanon nga nidawat na nag-confess na nga kita mga anak sa Dios, kinahanglan makita bisan pa man sa atong pagpamarug, bisan pa man sa atong pagpanulti, labaw sa tanan sa atong pagkinabuhi sa adlaw-adlaw. Bag-ong binuhat mga kaigsuunan ug walay laing makabag-o nato ang ato lamang buhi nga Dios, maghatag ka nato niya na tungod kay iyang i-impart ang iyang pagkasiya sa atong kinabuhi. Maunang matingala kita kung atong isugid ang atong mga sala, ato nang gisurrender sa iyang sala ug tugutan nato si Kristo nga moy mopuyo sa atong kinabuhi, makatagamtam kita sa kabag-uhan sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. Dili lamang sa atong espirituhanon mga kaigsunan, labaw sa tanan sa atong physical, sa atong emotion, sa atong mental nga mga aspects sa atong kinabuhi, atong matagamtanan nga lahi na ang ako, lahi na ikaw sa diyang ato nang gidawat si Kristo. Kay ingon siya diri kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o nang binuhat. Hallelujah. Kumusta igsuon? Nahiusa na ba ikaw kang Kristo? So buot pasabot, kinahanglan nga ato nang i-surrender ang tanang mga butang sa atong kinabuhi nga naghatag og babag aron atong makabot ang presensya sa Ginoo. Mao kini ang tinuod nga pag-surrender mga igsunan, mao ang pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Kay dili ta makatagamtam og kabag-uhan kung wala ta nag-alagad sa Dios. Kung moingon tang Kristohanon na ta, igura sa tong baba, pero wala ta nagapil-apil sa buluhaton sa Ginoo, wala ta nanumbaling sa tawag sa Ginoo, igsuon ayaw kumpiyansa. Ingon pa si Pablo sa 2 Corinthians 5:12, wala kami nagpa-rekomendar pag-usab sa among kaugalingon, nganha kaniyo kundili na ningkamot kami sa paghatag kaninyog maayong katarungan aron kami inyong ipasigarbo. Sa ingon, makatubag kamo ni adtong nagpasigarbo sa kaugalingon, ingon pinasikad sa ilang kahimtang or dili sa kinaiyaha. So mga kaigsuunan, ang si Apostolo Pablo nag-ingon nga kinahanglan ang atong kaugalingon, no? Kinahanglan ang atong kaugalingon, ato yung usbon, dili kinahanglan nga maningkamot kita sa paghatag, kundili ingon siya kung magpuyo si Kristo sa atong kinabuhi, siya ang magdumala sa atua, siya ang kabalo kung paunsa ta niya gaydan labi na sa atong mga pagpanulti. Dili ang tawhanon nato nga kinaiya ang makita,
kundili ang kabag-uhan na gyud sa matag usa nato. So silang Pablo naningkamot gyud sila, si Apostol Pablo naningkamot sa pakita sa ilang kaugalingon nga dili sila masawayan, dili sila mahinong kapandulan sa matag usa nga ilahang kaatubang, kay nganuman kung tawhanon lang ang ilang ipakita, dili gyud kasaligan ang atong pagkatawhanon igsuon. Tungod mo abot sa atoa, labi na kung naa natay kahibalo, daghan natag kahibalo, daghan natag natunan sa pulong sa Ginoo, usahay ang atong kiinaiya nga tawhanon maoy mapasigarbo. So mga kaigsuonan, kinahanglan gyud nga ang matag usa ka at kanato nga mo claim kita nga mga anak sa Dios, makita gyud si Kristo sa atong mga panulti, sa atong mga kinabuhi, labaw sa tanan. Ang atong buhat kinahanglan maayo diya sa tubangan sa tawo o sa Dios. Ingon siya di sa 2 Corinthians 6:3. Ingon siya, gilikaya namo ang paghimog kapandulan aron walay makasaway sa among binuhatan. Sumo na mga kaigsuonan, kitang mga anak-ana sa nidawat na kita nga kita bag-o na ni Kristo, kinahanglan gyud nga aduna gyoy kabag-uhan. Katong mga batasan nato sa una nga dili makaon daw og iro, no? Pati ako dili man pud makaon akong iro sa una. Apan sa tabang sa atong buhi nga Dios, mga kaigsuonan, kinahanglan gyud nga magpaulipon kita diya sa atong buhi nga Dios. Mangayo tagtabang kaniya nga kinahanglan gyud usbon ang tanang butang, labi na sa atong paghuna-huna, labi na sa atong pagpanulti, labaw sa tanan sa atong pagkinabuhi. So mga kaigsunan, kuning takna sa kahaponon, kumusta ang ato ang pagkinabuhi uban kang Kristo? Kinahanglan igsuon ang matag usa ka nato mag-check gyud sa ato ang mga ginabuhat, no? Sa ato ang mga adlaw-adlaw nga pagpanginingkamot, kinahanglan gyud nga mudan-ag si Kristo sa atong kinabuhi. Dili ta perfect mga igsuon tungod kay sa atong tawhanon mubati kita, aduna kitay pagbati nga tawhanon nga dili pa gyud nato ni makaya usahay tungod kay muhari muhari ang ato ang garbo, muhari ang mga atong unahuna magdagan tungod kana sa ato ang mga pakigsandurot sa adlaw-adlaw. But mga igsuon, careful kita nga sa diyang matag lakaw nato, kinahanglan gyud nga naka-mindset atong kaugalingon nga kinahanglan samtang anaa kita kung asa kita dalon sa Ginoo, ang himaya sa Dios makita sa ato ang kinabuhi. So dili gyud basta-basta ang atong kinabuhi mga Kristohanon. Dili gini siya ingon nga magpataka ta. So kinahanglan gyud nga ato gyung pangayoon sa before ta mula mumata, ato gyung pangayoon ang grasya sa Dios nga makalahutay kita sa mga pagsulay ning adlaw, ning tibuok adlaw, no? Tungod kay kung kita anaa sa pagpaningkamot nga mahimong matarong sa tubangan sa Ginoo, ang yawa usab naning kamot usab kung asa tadapit niya biklon aron ang matag usa sa atoa, no, makasala. But then kung ang grasya sa Ginoo ingon siya sa iyang pulong taas kaayo, no, walay makalabaw sa grasya sa Ginoo, mao lamang ang atong buhaton igsuon. Mutawag kita kanunay ug mangayo kitag tabang sa atong buhi nga Dios. Yes, mga inahan, maayong hapon kaninyo. Kani ang ato ang programa karon nga kung diin ako mong gina-challenge usab, no, nga kinahanglan gyud mahimutang kabahin sa buluhaton sa Ginoo, labi na diya sa atoong mga panimalay, no? Kita gyud mga inahan, kinahanglan makita gyud ang grasya sa Ginoo sa atoa, pinahanglan makita gyud ang Dios sa atong kinabuhi, labi na sa paunsa nato ipadumala ang ato ang obligasyon isip asawa, isip anak ug isip usa kasilingan diya sa ato mga puloy-anan. So no, kung sa una ang imuhang batasan, ako sa una akong batasan, once again, no, ako ang baba, dili gyud makontrol, no, dili gyud mapunggan tungod kay ana kanunay ang kasamok, ang kapungot, ang kalagot mga igsuon. Apan di ana nga kung gisurrender na nato sa Ginoo, nangayo na tagtabang sa Ginoo,
Gusto gyud nato nga usbon ta sa Ginoo mga kaigsuonan, wala gyud imposible sa Ginoo. So kana usa na sa kabutang nga mahimo usab tang panalangin ngadto sa ato ang mga anak. Hallelujah. Paunsa ta moingon nga maayo ang atong Dios, mubag-o ang atong Dios kung ikaw mismo sa imong kaugalingon wala ka nabag-o. Yes, lisod kaayo mabag-o mga kaigsunan, kay daghan kay mga pagsulay. Lisod kaayo nga kanang og kita lang sa atong kaugalingon, no? Og kita ra gyud sa ato ang kaugalingon, dili gyud nato makaya. Kay nganuman ang gubot og ang kasamok sa buhat sa kaaway, dili na tumatag-an kung asa siya, kung kano sa siya mo atake. Apan mao na mga kaigsuunan, kung kita kin lang sa buhat sa kaaway, makalikay kita ni ana. Ug ang the best thing Lord nato nga buhaton mao lamang nga musangpit kita kanunay sa balaang espiritu. Ug ang balaang espiritu maggiya kanato, mag-usab kanato, magkontrol kanato ug maghatag kanato og kagawasan sa mga dautan ug mga maot nato nga mga kinaiya. Yes, bagong binuhat mga kaigsuunan. Praise the Lord. Itungod kay sa atong grasya sa dugo sa atuang Dios nga giula na nahimo kitang bag-o mga kaigsuunan. So dako kaayo kana nga kapasalamatan nato sa atong buhi nga Dios nga niingon siya sa iyang pulong ang kabag-uhan ug kaluwasan diha lamang sa atuang buhi nga Dios nga ginganlan nato nga si Kristo. So salamat kaayo sa ato ang buhi nga Dios tungod kay iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron mo luwas kanato. Luwas sa tanan mga butang, mga gapos sa atong kinabuhi nga dili makaya sa tawo apan makaya sa Dios kung ang ato usam kaugalingon gusto og itugyan nato ang tanan diha lamang kaniya. Yes, salamat sa Ginoo tungod kay ang matag usa kanato mga kaigsuunan nakaangkon ni ana nga kabag-uhan. So ang akong pangutana karon, paunsa ka gibag-o sa atong buhi nga Dios? Pila ka tuig imong antos og ampo sa Ginoo nga kundiin Lord tabangi mi Ginoon Dios nga mausab ang among kinabuhi, among mga baba, ang among panghuna-huna, ang mga butang nga dili na mo kaya i-surrender sa imo Lord. Nga tabang sa Dios mao lamang ang atong buhaton nga kita gyud mo duol diha kaniya. Hallelujah, no? Ako nagapasalamat jud ko sa kabag-uhan nga gibuhat sa Dios ako ang kinabuhi. Kaluwasan nga kundiin dili gyud nako makita ni bisan kinsa. Kaluwasan nga kung ako lang dili gyud nako makayang luwason akong kaugalingon. Dili gyud nako kaya nga bag-uhon akong kaugalingon mga kaigsuunan. Pero sa diyang naka-encounter kita sa Dios, naka-encounter kita sa pulong sa atong buhi nga Dios, makaingon gyud ta nga walay imposible kaniya kung atong sulayan ang iyang mga pulong nga atong ginabasa matag adlaw-adlaw. So usa kana kada kog challenge kanato nga mga inahan nga anaa karon sa mga problema labi na sa atong mga batasan, no? Kita sug ka ita magtan-aw sa mga sayop sa atong mga anak, sa atong bana, pero dai kita usaay ang hinungdan nganong sila usab nagpabilin sila sa ilang pagkagahi og ulo, no? Dili gyud nato pwede nga atong balibaran, no? Kita dili balibaran, dili na to ihikaw nga kita usab kita sa hinungdan nga kung diin nahimo kitang kapandulan sa atuang mga anak og sa atong bana. So dako kay na siya no nga pagpaubos sa atong kaugaling once we accept that attitude nga usahay garbuso kayo ta, usahay wala na ang atong pasensya, usahay moingon ta murag kita na lang gyud ang sakto, no? Apan di ay diya sa mata sa Dios mga kaigsunan, daghan di ay tang tulubagon nga kung diin kinahanglan i-confess nato sa iyaha.
usa ka rason mga kaigsuunan nga maglisod ta og give up aning tanan natong mga gitago-taguan nga atong gihawiran, maulamang kay mahadlo kita. Mahadlo kita tungod kay aduna kitay garbo sa ato ang kasing-kasing. Maulaw kita mo admit sa tubangan sa atong mga anak, sa atong mga bana nga kita usab adunay mga sayop. Hallelujah. So karon ning takna sa kahaponon mga kaigsunan, ako ikaw ang gi-imbitar di ana sa pangayo og pasaylo sa atong buhi nga Dios, sa pagpangayo og tabang sa atong buhi nga Dios nga sa aron makabaton gyud ta sa kompletong kaayuhan sa ato ang mga batasan. Nganong kaayuhan man mga igsuon, tungod kay diha manggod sa ato ang batasan nga mga dautan natong mga panghuna-huna, dautan natong pag-istorya, aduna kitay tulubagon sa atong buhi nga Dios. So mao na siya nga kinahanglan careful gyud ta kung moingon kita nga mga anak na kita sa Dios, kinahanglan makita gyud na siya sa atoa. Kaingon pa sila, kita ang kahayag no ug ang asin, kay kung mawad-an og parat ang asin wala na kita. So mao nang kita careful gyud ta no nga muangkon ta labi na sa atong baba lang nga muangkon tang mga Kristohanon ta nya day ang atong mga kinabuhi maura day gihapon no. Nakoy testimony ana kay usa ka Kristohanon ako ang katapad unya nag-apply siya og kaning mura ba og lending no, nag-apply siya lending ana. So nagtapad maming duwa, so nag-interview tong usa ka manager ana. So pag-interview niya di istorya so maayo ang pag-interview sa iya ha. Apan mga kaigsuunan usay makita gyapon sa atong baba nga adunay pagpamakak. Kay ningnan man siya, kumusta man ni siya ma'am, unsa man nimo ni siya ma'am, kani siya ma'am, unsa man ni, unsa nang record yan ni siya nga ningon ang manager nga, ingon ang bata nga, ingon ang usa ka kliyente nga Kristohanon sa nga hingnan na lang good nga kuan siya kanang imo siyang igagaw kay para mahuman ang problema. So ang usa ka Kristohanon ningon sab, dili na ko na siya igagaw sir, ako na siyang amigo or helper na ko na sir, mauna siya ang tinuod sir. So dito pa lang daan ang usa ka Kristohanon na gustong mamakak no kay para lang marilisan di ay to wrong gyapon. So mo na magbantay gyud ta kay malit-ag gyud ta nga moingon tag Kristohanon unsa di ay nya magkaapiki-apiki di ay mamakak na lang ta no. So makita gyud nato. So mo na siya, mo na nga among kinabuhi sa una pod. Usay mamakak lang aron makalingkawas. Pero di ito sa diyang gibag-o na ta sa Ginoo, makita na nato unsa ang wrong, unsa ang right, then kita mismo magpakita nga unsa ang maayo, unsa ang dili maayo aron atong i-check usab ang uban no. Dili na to i-allow nga ang atong makitaan nga uban nga mga Kristohanon nga musugot na lang ta nga sa ilahang pagkinabuhi mo unsa ba na siya mo allow ta sa ilaha nga misag wrong na ang ilang ginabuhat para sa ilaha para lang gyud nga makalingkawas sila sa ilahang problema. So dili kinahanglan mamakak makaigsuunan. Kung naa na ta kang Kristo, kinahanglan bisan sa atong pagpanulti sa gagmay nga mga butang, kinahanglan gyud nga diya ta magsugod. Kay ang pulong sa Ginoo nagaingon, kung kasaligan ka sa gamay, kasaligan usab ka sa dako. So mo na siya sa atong pagkakristohanon, careful ta sa mga gagmay nga mga bakak kay maura gyapon na siya sama ra gyapon na sa dako nga bakak. Basta ang atohang hinumduman mga kaigsuunan, kung bag-o na kita bisan sa gagmay nga mga butang, kasaligan kita sa Dios. So isa, mahimo kitang kabahin sa atong kabag-uhan, sa pagsulti usab sa kamatuuran. Mahimo kitang kin sa mga ginabuhat nato na kinahanglan gyud nga ang ato ang kinabuhi mahimo gyung kahayag. Dili ka pandulan ingon ni Pablo, kinahanglan gyud nga mahimo kitang musulti sa kamatuuran. Mahimo kitang agihanan sa pulong sa Ginoo nga magkinabuhi kita nga uyon gyud og sa pulong sa Ginoo. So dili pwede mga kaigsuunan nga magpabilin kita sa ato ang old ways. Paunsa nato ma-experience ang balaang espiritu kung ang atong kinabuhi wala gyapon na bag-o, no? Dagan karon makita nato nga nabag-o na sila, no? Moingon sila mabag-o sila. Apan sa panahon sa ilahang kalisdanan, sa panahon sa problema mga kaigsuunan, kung unsa ang naa sa kasing-kasing mugawas gyud sa baba, no?
dili makontrol tungod kay dili tinuod ang kabag-uhan ang nga imong naangkon. Wala pa nimo gisurrender ang mga gagmay nimong mga gipas-an di ana. Ang imong gisurrender katura siguro ang mga butang nga kaya nimong isurrender, pero naay mga butang nga imong gituguan karon sa imong kasing-kasing nga abi nimo dili ka masakpan sa Dios, no? Mo na siya kinahanglan gyud nga magmatngon gyud kita sa matag karon og unya kay dili basta-basta ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon, dili di siya nagpasagad, dili po di siya perpekto apan makita gyud sa atong pagpaningkamot uban sa balaang espiritu nga sa gagmay nga mga butang dili gyud kinahanglan nato nga kita gyud mamakak, dili gyud kinahanglan nga atong i-hide ang mga butang nga dili makit-an sa tawo apan makit-an sa Dios, no? So kinahanglan gyud ato gyud matag adlaw sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, kinahanglan gyud nga mangayo gyud tagtabang sa Dios. Kinahanglan gyud nga motawag ta sa balaang espiritu nga mao'y magkontrol sa atong kinabuhi, sa atong baba nga kanunay siging gapiti, no? Sa atong mata nga kanunay makasala ug sa atong dalunggan nga kanunay maminaw sa bakak, no? So kinahanglan gyud kitang mga Kristohanon makabaluta kung unsa ang maayo ug unsay dili. Kay kung bag-o na kita diya kang Kristo, kinahanglan mo pabor kita sa mga maayong butang, no? Kay ingon man siya bag-o na kita, no? Bag-o na kitang binuhat. Buot pasabot gi-design na ta sa Ginoo nga ang himaya niya makita sa atong kinabuhi. So once again, dili gyapon ta perfect mga kaigsuonan. Ako, ikaw, tanan ta nga mga giluwas sa Ginoo, dili usab ta exempted sa mga pagsulay. Diya lamang kung paunsa nato dalhon o ipahayag ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon nga pinasahi na gyud luyo sa mga problema. Yes, ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Hallelujah. Congratulations kanatong tanan nga gibag-o na sa atong buhi nga Dios. Amen. No? Kita nga gibag-o sa Dios, matingala ta nga ang atong batasan sa una kusog kay ta masuko. Kusog kayo ta magpasakit sa uban. Kusog kayo ta magyaw-yaw. Apan sa diyang gibag-o na kita ni Kristo, matingala na lang ka nga dili na mao ang mugawas sa imong baba. Aduna nay pasensya sa imong kasing-kasing. Aduna nay gugma sa mga nagbiay-biay nimo. Aduna nay kalinaw ang imuhang kinabuhi. So mao na siya mga kaigsuonan, ato gyud nang ma-experience kung tinuod na gyud ta nga adunay kabag-uhan, no? Tungod ni ana dako ang atong paglaom, dako ang ato ang unsa ba ni pag-asa, no? Nga ang atong mga gihandom nining kalibutan na ato gyung makabot, ato gyung matilawan ang mga butang nga atong gipangandoy. Amen. Hallelujah. No? Tungod sa kabag-uhan nga gihimo ni Kristo sa matag usa kanato, mao na ni igsuon mo resulta kini karon di ana sa usa ka dako nga gugma. Nga kundiin ang gugma nga ang gihatag kanato ni Kristo, naasab kitay gugma ngadto sa uban. So mo ni siya usa ka sab kabuluhaton nga gihatag kanato sa atong buhi nga Dios, nga once kita iyahatang gibag-o ato kining isugid sa uban nga kinahanglan usab nga ilang dawaton si Kristo. Atong isulti sa ila ang kamatuoran
nga ikaw ug ako gihigugma sa atong Dios, maunang kaya sa Ginoo nga ang tanan natong mga sala, ang tanan natong daotang gibuhat kayang pasayloon sa atong buhi nga Dios. Yes, gihigugma ka sa atong buhi nga Dios. Gihigugma ka igsuon. Maunang ayaw gyud pagpatunto sa buhat sa kaaway. Tungod kay imong i-check ang imong kaugalingon. Tungod kay duwara ang mupuyo diri sa atoa. Ang Espiritu sa Dios ug ang Espiritu sa yawa. So ang tanang butang nga anaa sa imuhang kinabuhi nga dili gikauyunan ug walay kabag-uhan, dili ang Dios ang nagpuyo niana. Katong tanan nga naningkamot uban sa tabang sa Dios, ni surrender sa ilang kaugalingon, naningkamot nga magpaubos, naningkamot nga usbon sa Ginoo. Igsuon, mao kana ang Espiritu sa Dios nga mupuyo kanimo. So, mga inahan ako, di ana nga nagpaminaw karon. Atog yung una-unaon nga ang tanang mugawas sa atong baba, dili gyud na kapandulan. Dili na mahimong kuan sa yawa, bitik sa yawa nga ang atong mga anak dili ta mahimong panalangin sa atong mga anak. Kinahanglan gyud nga magsugod ang kabag-uhan diya sa imuhang panimalay. Labaw sa tanan, magsugod ang kabag-uhan diya sa imuhang kasing-kasing, no? Kinahanglan gyud nga dawaton gyud nato ang realidad nga dili gyud ta perfect. Kinahanglan dawaton nato ug moangkon kita nga kung kita lang gyud sa ato ang kinabuhi mapakyas gyud kita. So ang atong buhaton karon sa diyang nakasayod na ta sa pulong sa Ginoo, ato gyung paningkamutan nga adunay gyud kabag-uhan nga makita sa atoa, no? Magsugod gyud ug ang pamuhat ang Dios sa atoa gyud, sa atoa gyud nga mga inahan, kay nganuman mag-overflow na tanan ang panalangin sa Dios, ang mga tanan nga mga maayong butang kung adunay pagpaubos ang matag usa sa atoa. Nasayod ko nga dili tanan atong mga bana nangalagad sa Ginoo. So kita karon nga nangalagad sa ato ang buhi nga Dios, nasayod ko nga naay ginabuhat, naay gina-repair ang Dios sa atong kinabuhi, naa siya'y ginabuhat nga dili pa nato matagamtaman ug dili pa nato masinati tungod kay iyapang gipatagamtam ang iyapang observe, no, ginapa-observe pa niya kung paunsa gyud ta nga mo accept sa ato ang mga sala. So sa diyang mo confess na ta, muhatag na ta sa Ginoo og panahon, nasayod ko nga ang tanan natong mga pag-ampo nga gusto tang baguon sa Ginoo, iya gyud nang ihatag. So kinahanglan gyud nga kita gyud mismo ang muuna og kabag-o. Pinaagi sa atong mga pulo nga mugawas sa atong baba, pinaagi sa ato ang panghuna-huna ug labaw sa tanan, pinaagi di ana sa sulod sa imuhang kasing-kasing, no? Dili ilalim og dili kanang usa ka butang nga lisod buhaton para kanato nga naanad gyud ta mga igsuon nga kita gyud ang muhari, kita gyud ang mulabaw, no? Lisod kayo na siya dawaton. Labi na ka ng pagpaubos. Pero igsuon ko diha ni Kristo, ayaw kawanga ug ayaw sayanga ang gasa sa Ginoo nga gihatag niya kanimo. Sa kini kagasa nga kung diin iya na kining gipakamatyan. Hallelujah, no? Imo ba karong ma-experience sa imong kinabuhi nga sa diyang nidawat ka ni Kristo? Aduna ba kay na-experience nga kabag-uhan sa imong kinabuhi igsuon? Or nagpabilin ba ka nga nagsigig pangutana kung kanus ka bag-uhon sa Ginoo? Amen, no? Sa among fellowship mga kaigsunan, sa amo ang Proverbs 31, mao gyud usa namo nga gipaningkamutan nga dili sa mi
kaning muadtog laing kanabang problema or sa ba ni pagtulunan once nga wala pa mi na level up, no, kasi usagid nga among ginapaningkamutan karon mga kaigsuonan ang pulong sa Ginoo nga kaming mga asawa kinahanglan gyud mi nga mo submit sa among bana, no? So kung gibago na ka sa Ginoo, buot pasabot kaya nimo na siya nga buhaton, no? Kay nga naman ayo kung igna nga dili ka mo submit unya magsige kag sangyo sa pulong sa Ginoo. Kay ingon man kung unsang mugawas sa imong baba, no? Mausab sa imong kasing-kasing. So karon sa diyang gigamit na ka sa Ginoo, sa diyang gibago na ka sa Ginoo, ang pulong karon maoy atong i-apply sa atong kinabuhi. And salamat sa Ginoo sa hinay-hinay nabatunan ang kabaguhan tungod kay sa una isugman ang mga isugman mi, no, kami man ang hawod, kami ang hari sa moang panimalay kay kunuhay kami man ang kuan murag isog-isog. So mga kaigsuonan sa diyang gibag-o na ni Kristo nagsugod lamang sa pagtimpla og kape sa among mga bana. Mao na siya kay murag maulaw pa mong ta sa una nga mo pahambol na ta sa tong kaugalingon kay kana laging isog kay ta, pero sa diyang naa na ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan kung gusto man tagkabag-uhan then mag-start ta sa mga gagmay nga mga butang bisan pa og makauulaw, no, maulaw man ta sa una kay di mo ta timpla og kape karon mo timpla na tag kape, mo prepare na ta sa gamit sa ato ang bana. So una di man mo pwede kay mag-iya man, no, but karon mga kaigsunan bisan sa atong mga anak sa una kusog kay ta magyaw-yaw, kusog kay ta sige pamalikas, kusog kayo ta kanang magsigi og pagarpar apan diya sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan kay gusto gid ta nga bag-uhon ta sa Ginoo sa hinay-hinay ato amo gyung gitudloan ang among kaugalingon nga kung unsay butang nga dili mi makasala maoy among buhaton. Oh, sa ang pirmi makasala kanang manawag ta sa atong anak kay manghugas og plato, kanang manglimpyo, no? Mao gina ang problema pirmi sa balay, no? Mag-away pirmi kay kinsay manghugas, kinsay manglimpyo. Mga igsuon ko ug diya na magsugod ang conflict, no, sa inahan, sa amahan ug sa anak. Simple nga mga butang apan dili nato mahimo, no? Apan pag-abot sa buluhaton sa Ginoo maayo kaayo ta mustorya, maayo kay ta magpadayag sa pulong sa Ginoo apan ang kinabuhi nato aduna pay ginatago. So mao nang ug bago na ta then atong sugdan pinaagi sa paghilom sa ato ang ba hallelujah. So mo nang karon magstoryahan nay mi, naa na gyud ang pasensya, naa na gyud ang gugma, naa nay desire nga inani unta ang mahitabo Lord, inani unta magkahiusa unta mi Lord, sa kumbana Ginoo magkadungan unta mi ana na. So daghan ng mga maayong butang sa imong huna-huna nga ginapadayag. Hallelujah. So dili sa tamo adto mga dagko kaayo. Ayo tong mga kinahanglan gyud nga magkuan gyud ka, magsakripisyo jud kag maayo. Kay gusto gyud nimo mabag-o. Kinahanglan gyud nimo ipaila nga bag-o na gyud ka, dili igsuon. Para sa akuan nagsugod gyud ko sa ako ang panimalay sa akong mga anak. Sa una bisag unsa ka busy ang ato ang sitwasyon, kinahanglan gyud nga ato yung obligasyonan gyud nato atong mga anak sa pag istorya nga kanabang istorya nga imbis suguon lang nato pakapinan pag yung sakit nga istorya, so maunang pati ang atong mga anak adunay pagdumot sa ato. So akong gi-analyze ang mga buhat nga kung dili sab ko makasala. Ako nagbuhat ko og butang nga gi-decision ko sa akong butang nga paunsa ka Lord nga dili inani magkabikil panahon sa gabi, panahon sa tinghugas, panahon sa tinglimpyo. Tudloy gid ko Lord nga kanang smooth ang tanan. Sa diyang nag-ampo ko ana igsuon sa mga gagmay nga mga butang, muna ko gagmay sa ta, ayo sa ta atong dagko. Diri sa ta sugod sa ato ang panimalay, aron atong masinati nga naa day buhaton ang Ginoo. And then makita dayon na sa uban. So ako nag-analyze ko nga magsimang kog kabughat, magsige kog ugdas, magsige kog kasala, magsige kog kalagot. Tingkuro dun sa kay mahitabo, unsa kay maayong resulta ani Ginoo, nga dili ko ma-stress. So sa diyang nagsugod na ko nga dili na ko gusto ma-stress mga kaigsuonan tungod kay ang akong mga anak nag-eskwela man tanan nya bala na to nga daghang mga project buluhaton, daghang mga pasaring-saring nga istorya. So nagsugod ko nga og dili man
mahurot og hugas sa akong anak ang mga plato, ako'y muhugas, no? Akong hugasan. Kay ngano man, pag mata na ko ugma sa buntag, dili ma-stress ang akong utok. Dili ko magyaw-yaw, kay ngano man, peaceful man ang kusina. Hallelujah! So, ang solusyon day mga kaigsunan, kinahanglan nga ato pong buhaton, tagaan tagkaalam sa Ginoo. Dili pud nagpasabot, kay kitay nang hugas, atong gitolerate atong mga anak, dili igsuon. Adunay panahon nga sila usab na sila sa kabisi sa ilang buluhaton. We should be considerate mga inahan, no? Kay usahay, dili na to tan-awon ang ilaha pod ang feeling nga gipangkapoy pod sila, mag-research sila, napod sila mga trabaho, nya kita pod dai gikapoy pod ta, mura tag mag-selfie sa atong kagaling kay murag moingon tag ako naman tanan, no? So mo to nga sa akong ipamalandungan nga unsa kay ako na sa imong hugas Lord kay gikapoy man to sila. And then mga kaigsuunan, adunay healing nga nahitabo. Adunay kabag-uhan nga nahitabo sa ako ang kasing-kasing ug sa akong huna-huna. Labaw sa tanan sa akong pamilya, wala nay samok. Ngano man, naa naman ang pagsabot sa pulong sa Ginoo. Nga kung dunay kabag-uhan, it should be start from you. So mao to nga ug manghugas ko plato, ug walay trabaho akong mga anak, moingon pud sila ako ra po'y hugas. No, di ba? So ma-feel pud nila nga ang kalinaw naa. Tungod kay ikaw mismo nagsugod ka ni ana nga kalinaw. Tungod kay gibag-o na ka sa Ginoo. So mo na kong giingon, mag-start pud sa ato sa gagmay nga mga butang. Usa ta mo adto sa mga dagko. So kana pod. So kanang syempre ang akong bana sa una kay mag-inom pa man, mas stress nako. Kay pagkaabot magyaw-yaw nako. Kay nani dili mao dili tanan dili ka na masuko ang Ginoo nana di ay to sila po di ay na stress pod sa ato Kay ngano man imbis matulog na lang sila misa paggikan sa hubog matulog na lang mag-away na hinuon. So ingon ko Lord, nagay daw kog kagawasan ani Ginoo kung paunsa ko nga mga lagad sa imuha nga kanang dili inaani kagubot Lord. Tagay ba kog kasing-kasing nga mudawat ko ani sa iyang sitwasyon Ginoo nga dili ko ma-stress kay na naman ko sa imuha Lord. So paunsa man ni siya karon nato pangitaan og pamaagi. So nagampo na pud ko sa Ginoo. So mao to nga ako na pong giundang ang ako ang baba pag moabot ang akong bana nga hubog kay matulog ra man dayon di wala nay problema. Kita ra man gud usahay magbuhat og problema. Kay imbis matulog na to, pasagda na lang nimo tog nahubog kay ihara man putong tulubago kung pag-abot sa panahon, unta dili na magdagko, di na magsagitanay, di na manglupad ang mga dapat mulupad. No? Inana gyud igsuon. Kinahanglan gyud na aduna tay buhaton uban sa tabang sa Dios. Tagaan tagkaalam sa Ginoo kung paunsa ta niya bag-uhon, no? Kay kung kita lang di gyud makaya. Pirting gubuta ang panimalay. Imong anak suko sa imong pirmi, matubag-tubagan pa ka. Kay ngano man, siyempre mutubag sila tungod kay gikapoy pod sila, di ta kabalo mag-consider sa ilaha. Di ay to mga kaigsuunan, kinahanglan kita gyud ang mag-una. Kita gyud mga inahan. Kay ngano man dako kaayo tag responsibilidad nga ginatan-aw ta sa atong mga anak. So pagka humana na nga dili na magyaw-yaw ta, dili na ta manghita og mga bikil na anay kalinaw ang atong panimalay. So mo nang makaingon na ta nga gibag-o na ta sa atong Ginoo, no? Gibag-o na ta sa tanang aspect, sa panghuna-huna, sa pangistorya, sa pagbati kay di na ta mo bati nga sa man ta ani gidaog-daog na sa mga anak ani atuan na lang mang trabaho tanan, di ba? Mo man kasagara atong giingon sa atong mga anak. Mura maghimo na ko ninyo anig helper, no? Mao magina siya pirmi ang atong madungog sa basta magyawyo na ang mga inahan. But salamat sa Ginoo mga kaigsuunan tungod kay i-reward ta sa Ginoo. Naay mga butang nga kinahanglan atong sugdan aron makatagamtam ta ni anang kabag-uhan, no? Tanan jud moagi gyud ta og mga ansa ba na pamaagi. Kinahanglan ta nga aduna tay buhaton aron maundang ang mga butang nga naghatag sa atuang kasamok kay mauma na siya ang dili makahatag og kamaayo sa ato ang pagbati, no? Unsa man ta makaingon nga gibag-o ta sa Ginoo
kung dili ta moagi ni anang mga butanga, no? Dili ta maka-testimony nga inani ang imong kinabuhi. Kinahanglan gyud nga sa matag usa nato mga kaigsuonan, kinahanglan kung gusto gyud ta, no, nga adunay kabag-uhan usab sa ato ang kinabuhi uban sa tabang sa atong Dios, kinahanglan aduna tay buhaton nga mag-una gyud ta. Mag-una ta nga kitay mo unsa ba na siya mubuhat aron makita sa uban. So karon mga kaigsuonan, makapasigarbo na kita nga gibag-o ta sa Ginoo. So ug igawas na pud ta sa sa atong comfort zone sa ato ang pamilya, musamot kita nga mahimo tang careful sa ato ang kinabuhi. Mahimo tang magbinantayon sa atong kinabuhi nga unsay atong iistorya, unsay atong huna-hunaon, kinahanglan gyud siya nga makita gyud ang kabag-uhan. Hallelujah. So napod ko isa ka testimony no ni ana sa panahon nga wala pa ko gibag-o sa Ginoo. Kay wala pa man ko kadawat ato ni Kristo. Diferensya gyud di ay no. Na ako'y amiga nga pareho mi Kristohanon, no? Magstorya mi pareho mi kuan pero ang amo mga batasan nagkuan pa ba nagiyahay pa mi og kanang control, no? Pero sa diya sa mong pagkakristohanon ug magstoryahanay mi magsagitanay gyapon mi, no? Magstoryahanay mi magsagitanay mi, di ko kasabot kung ano magtubaganay gud mi bisan gud og kristohanon na mi mga siguro na sa pa ko sa mga bag-o pa ko nga pagpangalagad no nya naay makakita uban nga mga dili kristohanon makaingon nga naunsa man ni sila oy nga istorya lang magsagitanay man nya lain na pud oy mga kristohanon nya magsige patagira bagi tag-ingon nga kristohanon ta panta kanang mga born again Christian ta unya di ay to pag ibutang da ita didto sa kuan sa grupo sa mga unbeliever makita ang atong mga kinaiya no usay makapangamulog to ka karon ako na realize pin ko nga mauta day ato Lord no kana bang inana nga mga butang ginaalaw sa Ginoo sa ato ang mga kaigsunan aron atong makita nga katud ing panahon na di ay to on the process di ay mi dami sa proseso nga kung diin nakita na mo mong kaugalingon nga lain na pud ato di ay no di day tumao ang atong gibuhat di day tumao no so salamat sa Ginoo tungod kay even ikaw makabantay na ka nga dili mao ang imong ginabuhat no tungod na kay sa mga pag-ampo nato mudangop gyud ta sa Ginoo kay mga anak naman ta sa Ginoo permi tag ingon nga gibag-o na ta sa Ginoo di ay to pag ibutang da ita sa sitwasyon nga kanang dili nato mabantayan mugawas da ang atong mga kinaiya so nag-ampo pud ko adto nga Lord dili nang ta na mahitabo Ginoon Dios kay daghan pong mga pandol kay ingon man si Pablo kinahanglan magkinabuhi kita nga dili ta mahimong kapandulan kinahanglan bag-o ang atong kinabuhi kay we are new in Christ kinahanglan si Kristo sa ato ang kinabuhi so kinahanglan gudi ay mga kaigsuonan so nagsugod sa atong palimalay then sa gawas na dayon no sa atong mga silingan sa ato ang mga igsuon ug sa atong mga kahigalaan so dito nga part ningon ko Lord salamat tungod sa kabag-uhan nga imuhang gipatagamtam karon. So muna karon makakita na ta na ubang mga Kristohanon nga inana ang kinaiya, no? Makita na to magsinagitay, magnilibakay, maghinambugay, magkanang makaingon na ta Lord. Thank you kaay Ginoon Dios kay imo na mi diyang gigawas, no? Kalami sa pulong sa Ginoo tungod kay kana mabato na nato tungod kay nakaangkon ta kang Kristo. Tungod si Kristo ang nagdumala sa atong kinabuhi, maunang moingon ta nga we are new. Bag-o kitang binuhat sa Dios. So kung karon kung naa pa man mga butang nga dili pa gyud nato mapunggan, dili pa gyud nato na surrender sa Ginoo, igsuon pangayua sa Dios. Kinahanglan gyud nga ang makita sa imong kinabuhi ang fruit of the Holy Spirit. Kinahanglan aduna gyud pinakaimportante mga inahan kana yung self-control. Self-control nga kung diin ato yung tan-awon ang mga butang nga atong mastorya nga aduna gyud mga consequences. No? Mayroon kita magstorya ng self-control pero pag abot na sa mga problema mga maabot sa atong kinabuhi usay mawala na ang atong pasensya. Pasensya labi na sa financial nga butang. Hallelujah. No karon daghan kay nagsuffer karon mga kaigsuonan og financial bankrupt no bankrupt jud tungod sa atong panahon karon nga nihit kaayo ang panahon so minus ang negosyo so dili gyapon nato matagamtaman kaigsuonan kung paunsa tato i-handle ang mga problema kung kaunsa
ang ato ang pagdala sa tanang butang nga makaingon ta sa atong kapitos, sa ato ang kawadon, kinahanglan igsuon makita gyud si Kristo sa atong kinabuhi. Kung sa una, kung wa tay kwarta, magsigit ta og yaw-yaw, magsigit ta og adto misibisan kinsa, magsigit ta og panghulam. Karon mga kaigsuonan, kabaluta kung kinsa atong duulan, no? Dili man pud ta exempted sa mga problema, apan diha sa atong mga problema na tabangan ta sa atong buhi nga Dios. So naagyud ang kanunay nga pag-check sa atong kaugalingon kay bag-o na ta. So dili na jud kinahanglan nga makita ang atong daan nga mga niagi. Dili na jud kinahanglan nga makita pa ang mga butang nga ato nang gi-surrender sa Ginoo. So mo na sa una akong prayer, sa prayer nako sa dang ang akong problema so na syempre ako daghan kay kog anak, so ang among problema pirmi is ang financial gyud. So dito jud ko pirmi magka-bankrupt magkayamukat ang akong kinabuhi, utang dito utang diri, usahay mayawyawan pata kay di ta kabayad, no? Mga kaigsuonan mao na ang kinabuhi nato sa una, tungod kay kana laging kitara, wala tay ampo-ampo, wala tay kanang pagpanabang sa Ginoo, mga tabang sa Ginoo. So dihang ay surrender nako sa Ginoo, nakita nako nga ang Ginoo gyud di ay ang tubag sa tanan. So ang kabag-uhan gyud mga kaigsuonan sa dihang mo surrender ta sa Ginoo, tungod kay human na niya ni gipakamatyan. Mga ilad na lang ni sayawa, tungod kay dili nato kayang i-surrender sa Ginoo. So ning takna sa kahaponon mga kaigsuonan, ako ikaw gihangyo nga duol kita sa atong Dios. Duol kita sa tanang butang ning atong panginahanglanon, sa atong problema, sa atong mga anak, sa atong bana, ug sa atong umaabot atong iduol sa Ginoo, kay nasayod ko nga ang Dios adunay giandam kanato. Labaw na sa tanan kaning atong pakighalubilo sa ato ang mga kaigsuonan, no? Kinahanglan mga kaigsuonan nga dili gyud ta mahimong kapandulan sa mga sa mga pulong nga mogawas sa atong baba. Kinahanglan gyud nga soft, no? Mao bitaw to kinta sa tanang butang, kinahanglan nga ang ato ang isa gyud, no, kaning tone sa atong baba, kaning tono ba nato magpagawas sa pulong sa Ginoo, sa kanang magkorekta, kinahanglan gyud siya nga kinahanglan gyud nga kanang hinay lang gyud, dili gyud kinahanglan nga inisugay mga kaigsunan. So ang akong personality mga kaigsunan isog. Pat ako gyud nang ipangay sa Ginoo, Lord, tangtangan ning pagkaisog kay dili ni maayo, dili ni siya maayo nga kinaiya sa usa ka babayi nga kanang kanang naningkamot. So karon salamat sa Ginoo, sa pagdi ta mo storya, adunay mga tawo nga maka-observe day sa ato ang kinabuhi, no, nga gibag-o na kita sa Ginoo. Dili po nato ipagarpar nga kita gibag-o tungod kay inana, no. Let somebody tell nga ala lahi na lagi day ang kinabuhi, no, hala kuan na lagi na siya runog, bag-o na lagi siya. So kinahanglan gyud nga makita gyud ang atong kinabuhi. Kinahanglan gyud nga mudan-ag ta, dili lamang kita ang magstorya nga gibag-o ta, but kinahanglan ang atong buhat, no, magpakita nga kita gyud bag-o na kay naa natay Kristo. Hallelujah, no? Salamat sa Ginoo sa kabaguhan nga iyahang gipatagamtam kanako, tungod kay malipayon ako nga kanunay nga magasangpit sa atong buhi a Dios, malipayon ako nga magpakorek kaniya sa iyang mga pulong, ug labaw sa tanan malipayon ako nga aduna nay kalinaw ang akong kasing-kasing uban sa tabang sa atong buhi nga Dios. Yes, once again, ang atong oras alas 5:55 sa kapunon. Dali ara sa oras, oy, mura bag-o ra man ko naglingkod diri. But salamat sa Ginoo tungod kay nakabuhat na sa kita sa usa ka buluhaton nga iyang gisangod kanato. Remember mga kaigsunan, mga kababaihan, adunay kabag-uhan kung anaa si Kristo sa ato ang kinabuhi, no? Kinahanglan gyud nga ato ginang matagamtaman tungod kay moingon ta nga naa si Kristo sa atong kinabuhi. Kinahanglan gyud nato na ma-experience ang mga kahibulungang butang nga buhaton sa Ginoo, og ready gyud ta sa tanan pagyud nga buhaton sa Ginoo sa atong kinabuhi. Hallelujah! Daghan kayong salamat sa ato ang mga viewers karon, no? Nasayod ko nga di laman kita makita sa live ay after ani adunay usay mga managlantaw. Nagapasalamat ako sa Ginoo tungod kay usa na sab kini ka kadaugan nga ipatagamtam kanako. And mga kaigsunan, mao kini ang kabag-uhan sa atong buhi nga Dios ngayang gihimo sa ako. Ani ako karon tungod kay iya akong gibag-o. So mao kini ang buluhaton sa mga anak sa Dios nga gibag-o, atong isulti, atong ipagarpar, atong isugid nga ang Dios nga atong gialagaran makapabag-o sa matag usa nga kinabuhi.
Daghang salamat sa atong mga nag-comment sa ato ang live karon. Daghang kayong salamat usab sa kanunay ninyo pagsuporta. Ang Ginoo magpanalangin kaninyo ug nasayod ko nga kamo usab gibag-o sa atong buhi nga Dios. So kung kinsa man di ang anaa karon nga nakapaminaw sa atong live or dili man or replay man no, please like and share aron pud aduna puy daghang makakita sa atong programa. So next week abangan nato mga kaigsunan, naratay gihulat aduna na kitay mga bag-o usab nga mga kababaihan nga makatagamtam usab sa ilang kadaugan uban sa tabang sa grasya sa Ginoo ug mo confess sila diri FB Live na gyud no. Gamito na to ni para gyud atong makita ang pagpamuhat sa atong buhi nga Dios nga siya gyud ang kinahanglan sa matag usa nato. Once again mga kaigsunan, kung aduna nay kabag-uhan sa atong kinabuhi, aduna usab kabag-uhan sa atong pagpamuyo. So salamat kaayo kaninyong tanan nga anaa karon no, nasayod ko nga usa na sabni ka buluhaton sa Ginoo nga iyang gisangod kanako ug kanatong tanan nga mapasidunggan ang iyahang pangalan. Hallelujah! So welcome once again no sa tanan natong mga kaigsuunan nga gusto usab mo testimony no. Dili lamang kini sa mga kaning kauban ako sa Proverbs 31 kun dili sa tanan nga gibag-o sa Ginoo. Andam og tagana ang atong programa nga mo invite sa inyo nga mahimo kamong kabahin diri sa ato ang programa no. Tinahanglan gyud ta mo testify aron makatabang usab kita sa ubang mga kababaihan nga gusto usab makakat-on pinaagi sa pulong sa atong buhi nga Dios. So ingon sila no, mas maayo daw nga kanang adunay mga testimony nga madungog nila aron ma-challenge pa daw ilang mga kinabuhi ug gusto na nila nga matagamtaman usab ang imong kabag-uhan ug ang akong kabag-uhan uban sa tabang sa atong buhi nga Dios. So once again, malipayon ako mga kaigsuunan sa inyo akong giubanan sa pagsugod ug sa pagtapos ang atong oras alas 5:59 na sa kahaponon. Salamat sa inyong kanunay pagpaminaw kanako hangtod karong Sabado. Bani ako ninyo kining tanan akong ipasalamatan. Di lamang sa tong buhi nga Dios ang grasya ug gugma kalinaw maanaa kanatong tanan. God bless us all.